Maayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Mukabat sa kapin 1,400 ka mga pasahero ang natanggong sa mga pantalan sa Cebu human gididan sa Philippine Coast Guard ang pagbiyahe sa 13 ka mga barko human giisa ang Storm Signal No. 1 sa Northern Cebu kagabi. Ang mga gididan nga mobiyahe mo ang MV Filipinas ug Filipinas Dumaguete sa Cocalyong Shipping Lines, Light Ferry 8 sa Light Shipping Lines, MV Beautiful Stars sa Robo Shipping Lines, Fiji 2, Ocean Jet 88 sa Tugo Fastcraft ug MV Glora G1. Kasagaran sa mga barko nga gidid-an sa pagbiyahe mo ang mga kadtong paingon sa Maasin Southern Leyte, Ormoc City ug Leyte. Matod sa pag-asa nga kaganinang alas 11 sa buntag, naglandfall na si Bagyong Nona sa isla sa Northern o sa Batag Island sa Northern Samar. Nasigpatan ang sentro sa Bagyo nga anaa sa 85 kilometers east sa Katarman, Northern Samar. Nagdala ang bagyo og hanging may gikusgon nga 150 kilometers per hour ug ang paghuros niini moabot sa 185 kph. Kaganinang alas 11 sa buntag giisa ang signal number 3 sa Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon ug Masbate, lakip ang Tikaw ug Burias Islands, Northern Samar, Eastern Samar, Samar ug Biliran. Samtang ipaubos sa signal number 2 ang Camarines Norte, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Batangas, Laguna, Southern Quezon ug Leyte. Ug gipaubos sa signal number 1 ang Metro Manila, Bataan, Bulacan, Lubang Island, Coron, Cavite, Rizal, rest of Quezon, apilang Polillo Island, Southern Leyte, Northern Cebu, lakip ang Bantayan ug Camotes Islands, Aklan, Capiz, Northern Negros Occidental, Northern Iloilo, Dinagat Province ug Siargao Island. Matod sa pag-asa nga ang Bagyong Nona gikatakdang mag-second landfall sa Sorsogon karong gabii ug maagi sa Albay ug Burias Island. Davao City Mayor Rodrigo Duterte miingon nga namakak si Mar Roxas sa iyang profile nga graduate siya gikan sa Wharton School, University of Pennsylvania sa Estados Unidos. Matod ni Duterte sa iyang TV program nga gikan sa Masa para sa Masa niadtong Domingo nga dili apil si Roxas sa mga listahan sa graduates sa Wharton School of Economics. Mitumaw ang pamahayag sa mayor human miingon si Roxas sa usa ka presidential forum niadtong Biyernes nga imahinasyon ra ang giingong kalinaw sa Davao City. Matod sa mayor nga posibleng nitunga si Roxas sa Wharton apan short course lang. Gihagit sab ni Duterte si Roxas nga mopakita og graduation picture aron magpamatuod nga nakahuman siya pagskwela sa maong tunghaan. Wala pa mipagawas og pamahayag si Roxas sa pasangil ni Duterte. Drivers ug operators sa mga pampasaherong jeep dinhi sa Cebu nag-rally kaganinang buntag aron pagpakita nga supak sila sa draft phased-out jeepney order. Matod ni National Confederation of Transport Workers Unity Vice Chair for Visayas nga si Romeo Armamento nga supak sila nga malagdaan ang draft memorandum circular isip balaod. Ang circular giproseso karon ni DOTC Secretary Joseph Emilio Abaya ug LTFRB Chair Winston Hines. Matod ni Armamento nga buot i-phase out o wagtangon sa administrasyon ni President Benigno Aquino III ang mga jeep tungod sa pasalig sa gobyerno ngadto sa nasod sa France sa pagpamino sa polusyon aron masulbad ang climate change. Sigo ni Armamento nga imbis tutukan sa gobyerno ang pagwagtang sa mga jeep, gihagit niini ang kagamhanan nga di tutukan ang pagtukod sa mga coal-fired power plants kansang nagproduce og mas makahilo nga carbon dioxide kung ikumpara sa mga jeep. Ang pait nga kasinatian sa Bagyong Yolanda ang nahimong inspirasyon sa mga tinunan gikan sa syudad sa Tacloban sa lalawigan sa Leyte aron maangkon ang kampeonato sa usa ka inter-school cheerdance competition. Grand champion ang representatives sa Asian Development Foundation College kon ADFC sa Tacloban City sa first Sun.Star Cheerdance competition nga gipahigayon niadtong Domingo sa New Cebu Coliseum. Gilangkoban ang grupo og mga liberal arts students sa ADFC nga maoy kampiyon usab sa ilang school intramurals. Matod sa Vice President for Academic Affairs sa ADFC nga si Eden Chua Pineda nga tanang miyembro sa ilang PEP squad kay pulos mga Yolanda survivors. As we saw it, na talagang devastated ang Tacloban City at saka yung ibang dancers namin talaga, their families,
until now hindi mahanap. At saka yung properties nila, yung the home that they have, wala, they were all lost, they were all gone. So, ginawa namin itong social therapy para sa kanila, para maka-adjust naman sila at saka makabangon sila sa nangyari. In fact, when they first joined this group sa LN Warriors, parang hindi sila makapagsalita. Then they just do the routine, but they don't have the spirit to exert the effort. But later on, through the interaction with each other at saka yung practices nila, they become little by little, they overcome siguro na by this time. Parang naging therapy siya. Therapy talaga. Yes. Sa tragedy na nila. Yes. Misunod sa ADFC ang University of the Visayas nga nahimong first runner-up, University of San Carlos nga second runner-up ug University of Southern Philippines nga third runner-up. Isip grand champion nakadawat ang ADFC og 50,000 pesos. O gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Denise Laurel nagkampeyon sa Season 2 sa Your Face Sounds Familiar human niya gi-impersonate ang American singer-songwriter nga si Beyonce. Bongga nga migawa sa stage si Denise o gi-perform ang hits ni Beyonce nga Love on Top o Crazy in Love. Si Denise nakakuha og 27.51% nga final text votes. Gisundan siya ni Michael Pangilinan isip Maroon 5 vocalist Adam Levine sa 23.87%. Misunod si Sam Concepcion isip Justin Bieber sa 20.37%, dayon si Casey Tandingan isip Lady Gaga with 19.89% ug si Kian Cipriano isip Puerto Rican singer and actor Ricky Martin sa 8.16%. Nadaog ni Denise ang 2 million pesos nga cash prize ug lain pang 1 million pesos alang sa iyang chosen charity nga Caritas Manila. Ang grand final sa Your Face Sounds Familiar Season 2 gipahigayon sa Newport Performing Arts Theater kagabi. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph ug i-follow pod sa Twitter @Sun.Star Showbiz. Ug gani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Og mga higala, 11 days to go na lang ug Pasko na. Og din na natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter @Sun.Star Online ug sa Facebook Sun.Star Pilipinas. Ako si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet.
Go to the Google Play Store. Type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!